Usa ka bata nangutana ngadto sa katikista nga nganong do na may dautan nin kalibutan mamoy? Matud pa sa bata. Nganong do na may kagubot ning kalibutan mamoy? Matud pa sa katikista. Ang tao gihimo man yung buutan sa Ginoo oy. Kay hinimo man ta sa Ginoo. Ang Ginoo may naghimo sa tao. Mao nang libog sad ta. Pero ang daotan na ginis kalibutan. Nya ang tao gibutang man sa kalibutan, mao nang madala na lang pud siya. Makahimo na lang siya daotan ng kalibutan. Mao ba, ma'am? Sakto, no? Sakto bitaw. Pero kulang sa pagkasakto. Nganong kulang man sa pagkasakto? Kay ang kagawasan day kabubuton day sa tao. Naaman sad. Naaman sad. Mao man sad ni katunga sa rason nganong naay dautan, naay evil sa kalibutan. Ato ning aninaw sa mga pagbasa karon. Sa unang pagbasa gikan sa basahon sa Exodo ang istorya ni Moses nga siya palutaw sa iyahang inahan diha sa suba. Mura mag-iya na lang salig na lang. Tangang no, iya man ang tatong anak, nganong iya man gipalutaw. Tungod kay nasayod man tas kasaysayan nga pamatyon man ni Paraon ang kanang mga bata nga 2 anyos pataas. Kaya nahadlok siya nga mo na mo puli niya. Diba? O ang inahan in town, nahadlok sa siya nga mapatay ang iyang anak. Iyan na lang yung lutaw sa suba sa panghinaot nga naay makakita niini. Nya tud nakitaan kini sa anak ni Paraon o gisagop o gi pagam sa usan niya kasulugoon. Pero ang katong sulugoon di ay nihatag niini ngadto sa inahan nga mo ni atiman. Nya nasayod ta nga idako si Moses dinhi sa ebanghelyo nga atong sa unang pagbasa nga atong nadungog ang inkwento niadtong usa ka Hudiyo nga maopoy abiniyag kay naghusay man ni siya Hudiyo adto sa Ehipto. Niya sa ilahang paghusay nga nag-away ning Hudiyo ug Ehipto kahi mag-ulot tong Ehipto iyahang gipatay, no? Nagtuo siya nga wa siya makit-ini sa iyahang gibuhat pagpatay niya tong Ehiptohanon. Sa dihang gibadlong niyang usa ka Hudiyo agi nabuat tiyag nga napatay di ay siya, no? So mao nang daghantang mapupo dinhi sa istorya ni Moses labi na sa iyahang kaagi, no? Nga siya pod nakapatay, no? Nakahimog sala, no? Sala man ang patay, di ba? Pero mao nang iuntang nga napokus lang pod siya tungod sa iyahang sa pagkagahig ulo niya itong Ehiptohanon, no? So mao sa niya sa ebanghelyo karon nga mismo si Jesucristo nakapanghimaraot sa duha tulo gani kalungsod ni Tiro og Sidon, no? Ang Corazin ug ang Betsaida, no? Nga niingon siya pagkalaot nimo Corazin, pagkalaot nimo Betsaida. Kay kung mga milagro gihimo pa dito sa Tiro ug sa Sidon nga nalaglag sa itong mga tao dito, naghinulso na yun siguro sila. Kay mga recipient man sa kining Corazon o Betsaida
sa mga milagro sa Ginoo. Pero wa nila panambalinga. Mao nga iyahang gipanghimaraot kining Corazin ug Betsaida. Apil na ang Capernaum. Naningon siya din, o ikaw Capernaum, buot kang mobayaw sa imong kaugalingon ngadto sa langit, itambok hinuon ngadto sa impierno. Ay kung ang mga milagro gihimo pa dito sa Sodoma, naghinulsol na gyud siguro to siya. Kining Capernaum mao man ni ang lugar nga diin sinahom nga sanlahon giayo sa Ginoo, no? Giayo nga nawagtang ang iyang sanla. So mga tulo ka lungsod nga either kanang wa sila motuo sa Ginoo, nagmagahig ulo, o di ba nakalimot. Pwede sa nang makalimot nga magahi kag ulo na ng pagkalimot oy, no? Na kuanta, makahimot tag krimen, makahimot tag dautan tungod pud sa pagkalimot. Mao bitaw nang maingon ta nga kanang makapatay, maingon man gyud nga ambot lang no, wag tangan man kus panimuot mo tong kabuhat ko niadto, no? So mao sad siguro ang kining masugid ni Moses nga nakapatay siya kay nawagtangan, wa na lang nawagtangan siya siguro sa iyang maayong buot. Mao nga tungod sa iyang tinguha nga di mag-away kining mga kining mga Hudiyo, nakapatay gud siya. Nalagmit, makaingon gud siguro siya nga ambot mapaungan man kog buot, no? So murag it's an easy way to say that there was no freedom, no? There was no free will to do the evil. But the reality is evil is always done with free will, sa kaugalingong kabubuton, no? Naagyoy kabahin sa kaugalingong kabubuton nganong nisanay ning kadautan sa kalibutan. Kung naagyo ni, no? Naagyo ning kadaot dinhi sa kalibutan, pero naaman sa ta nga gihimo sa Ginoo nga maoy mo patunhay sa mga maayo, maoy mo pildi sa kadautan. Kung mao nang ang gipangayo ng pud sa Ginoo kanato, sumapa sa pulong ni Pope Francis nga the name of God is mercy. Ang ngalan sa Ginoo kaluoy, no? Kay bisan ang sala ni ni Moses, ako tong sala, no? Daghan siya sa, pero gipasaylo siya sa Ginoo, no? Mao ni gipangayo sa Ginoo kanato ang paghinulsol, ang pag-angkon sa atong kadautan, o ang pag-angkon sa nabuhat natong dautan, no? Kay kita maayo man suma sa gingon sa katekista o suma sad sa paghimo sa Ginoo kanato, that man is basically good because God is good who made us.